This morning, our topic will be about Para Kanino Ka Ba Bumabangon Wow, niskapi lang, no? Ingayay mong katapa, na siya Para Kanino Ka Ba Bumabangon And our text is found in Ephesians chapter 6 verse 7 to 8 This is our text Serve wholeheartedly as if you were serving the Lord, not for people. Because you know that the Lord will reward. Everybody see the Lord will reward. No, God is a good rewarder. No, because you know that the Lord will reward each one for whatever good they do, whether they are slave or free. Ang ginoo free. Ang ginoo magapanalangin sa iyang minsahi for today. Mga igsoon, isa sa mga struggle namo mga pastors kanang magampo na pod bitaw ka sa Ginoo kanang mangutana na pud ka sa Ginoo mga nga Lord kanang unsa na pod ang mensahe next Sunday Unya kana bitaw, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday wala pa gihatag ang Ginoo sa imo di ba mo bati sa kagkabalaka Friday na lang ayha pa naghatag ang Ginoo but praise the Lord naghatag ang Ginoo Muna mga iksoon, if you don't know what to pray for your pastor, kanak mo iampo. Lord, tagaig minsahi ang imong alagad for next Sunday. O, ayaw kalimti, that he will be speaking that message in the power of the Holy Spirit. Can you say amen? If you don't know what to pray for your pastor, kana lang, it's enough. Lord, give him anointing as he will be standing behind that pulpit. Dili lalim, ang makigistorya sa Ginoo dili lalim ang magpakaon sa tao. Okay lang mga magtutudlo no kay nasa lagi tawag nga lesson plan na sila mga libro nga gisunod na sila mga uh, daily log nga ilang sundon every time they teach. Pero ang pastor, we have to ask our master. We have to ask our CEO. We have to ask our caller no kay siya may nagtawag sa amo, siya ang among pangutanon unsang minsahi alang sa matag sa. Mga igsoon, kini nga bersikulo is trying to speak to us that our work matters to God. Nga ang atong trabaho is valuable, importante atubangan sa Ginoo. And because it matters to God, it matters to me. It matters to you and it matters to everyone. Nga naman, man kay importante man siya para sa Ginoo, no? Muna mga igsoon, ang atong goal for today is to give some biblical views no about the wrong concepts of work tungod kay kanabit ang gitawag nato nga concept sa kalibutan nga usahay maadab na po sa simbahan no in fact mga igsoon, base sa usa ka pagtuon 70% of our life is spent in working 70% sa imong kinabuhi magamit nimo sa pagtrabaho. That's how important is your job. That's how important is your work. Pero because of this misconception, even the church don't want to talk about work. Even Christians don't want to talk about work. Kaya ang huna, -huna sa uban, even pastors, no? Ang huna-huna sa uban, nga ang trabaho gawas sa simbahan, Sikilar Ang trabaho, sulod sa simbahan, secret. Inana ba po rin yung huna-huna? Oh, wow, perfect yun ba? Oh, mga bright yun ba? Oh? <laughs> Kasagaran, ingon-ana ang huna-huna bisan sa mga katauhan sa gino, bisan sa mga alagat sa gino. Nga kung magtrabaho ka gawa sa church, it's a secular job. Kung magtrabaho ka sulod sa church, it's a secret job. Pareha sa ako. Pastor man ko, I am working a secret job. That's what we think before. Now, si John, nagtrabaho man sa iyang gitrabahoan, mingong ko kang John, siguro nga, ah, sa ito gitawag na ito kaganina? Worldly or secular ang trabaho ni ni John. Pero tagaan na to, naglinaw karon ron mga igsoon because there is no such secular and secret job. Lingya, imo katapay din na siya, wala di ay. <laughs> Lingay mo katapad, wala di ay. O, lingay mo nasa likod, igna siya, you need Bible study. Kanang sa imong likod, igna, you need Bible study. Mga igsoon, everybody needs Bible study. And that is why we are coming every Sunday because we need Bible study. Because all the things around the, around the globe, tanang butang sa planeta is governed by the principle of the Bible. Ang problema lang, Muna ikinunako, we are a failure because of our ignorance. Wala takabalo sa prinsipyo sa Bible. Okay, now, dili tinuod nga dun ay secret and secular job. Nga naman, Pangutan ako ninyo. Nga naman, Pastor. Tanang gibuhat sa tao, labi na mga anak sa ginoo, considering mga anak sa ginoo. Tanang natong gibuhat sa sulod man sa simbahan, sa gawas man sa simbahan, kung kana ang trabaho nga gipatrabaho sa Ginoo sa imo, that is a secret job. Meaning, you are following what God calls you to do. Example, kung magwali ko din hi, nagwali ko para sa akong kaugalingon for my glorification, kung nagkanta ka din hi, nagpa -cute -cute lang ka sa imong crush, that's my friend is a secular job. Because you are not glorifying the Lord. So, bisag asa ka nagtrabaho, gawas man o sulod sa simbahan, as long that you are following God's calling for your life, that is a secret job. Can you say amen? Now, upon saying that statement, importante di ay makabaluka unsa ang trabaho nga gipahimo sa imo sa Ginoo. Dingay mong katapadig na siya importante kaayo. Kasagaran manggod sa mga young generations, mga young people because of this peer pressure, tama ba? Kita siya nga silingan silingan nakatrabaho na gusto na pud magtrabaho. Without asking the Lord, asa bako magtrabaho even sa imong kurso sa akong kaugalingon gani nakapangutan ako gano'ng gitugutan pa man ni Lord nga ma-engineer ko no gitawag ra man day ko nimo pagpamastur. pwede ra gud unta mo darit suko pagpamastor ba no pero murag matawag na ako sa excuse tungod kay nakaila ko sa Ginoo inhinyero naman ko pero ikaw nga kristohanon ka na sa pagpili sa imong kurso dapat mangutana ka sa Ginoo Lord, what would be my course? What do you want me to do? Because that is your calling. Naaman ka sa sulod sa simbahan, ibutang sa ginoo. Naaman ka sa gawa sa simbahan, ibutang sa ginoo. That is your calling and that you have to respond to God. Can you say amen? Okay. Muna mga igso o na imbinto kining word nga TGIF. Ano saan ang TGIF? Woo! Praise the Lord. Birnes na giyod. Thanks. Thank God it's Friday. Thank God it's Friday nganuman muato sa trabaho kapoy kaayo pag man na kapoy na kay mo mga igson because you have misconception about work if you know the purpose of work if you know that is the calling from the lord for you you will be happy doing your job there is joy in fulfilling god's command in your life parehas ako ang pagpamasto dili bugat nganuman it's my calling. There is a joy because that's my calling. That's my shape. Ikso basin ba? Lingay mo ka basin baya Basin baya. Basig doon na ka placement mo bugat kay mubangon bangon mandi sa buntag. Mga ikso kanang maulaw tas manok ba pa. May pang manok ka excited pa matas buntag. Tuk, tuk, Kita uh! Ako rin nakarelate, ani? Eh. <laughs> May pang manok! Sa'yo pa sa buntag Excited na kayo mo ato Sa trabaho tuk Kabayo <coughs> <coughs> Excited kay sila Mga pato Saba na kaayo Sa'yo pang buntag lang Na namukaw na iring Saba na kaayo Pero ang tawag Tulog pa ko Kapag Because You have misconception about Work So muna itong i-address karon mga igsoon. In Ephesians chapter 2 verse 10, mo nangyayon sa pulong sa Ginoo. For we are God's workmanship. No? Kita ang crown of glory sa tanang gibuhat sa Ginoo. Kita ang pinaka the best. Diyan mo din sa ikaw ang pinaka the best. ang trabaho wala gihatag sa Ginoo sa unggoy. Ang trabaho wala gihatag sa Ginoo sa iring, sa iro. Ang trabaho gihatag niya sa tao. Katong gibasa ni Pastor Jane kaginina, sa Genesis chapter 2 verse, uh, <laughs> verse 15, Genesis chapter 2 verse 15. sa gingon dito, gibuhat niya ang tao, gibutang niya dito sa tanaman aron mao'y oh, magatiman eh, ni praise God. Nga wala gihatag ang pagatiman sa tanaman sa iring. Gihatag sa imo. Lingay mo katabang na special ka. Di mo katabang na siya special child ka. Special child ka. Ikaw, ikaw ang gitahasan sa Ginoo. And then ingon siya, created in Christ Jesus to do good works. These good works mo ni ang ato ang calling. Mo ni atong trabaho, mo ni imong job. This is not just a job, it's your calling. Ah, Mag-example ka, Pastor, para masabtan. Ah, si Pastora Jay na lang. Pwede, Pastora? Ah, Mag-keyword ka. Mukanta ko. <coughs> Ako ang illustrate sa inyo para masabta ninyo. Atong atong kantahon kay buti-buti mo. <coughs> sa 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 basa sa G lang bala kana Sa G pa sa G. <coughs> kay buti-buti mo pangi. Kay buti-buti mo Panginoon sa lahat ng oras sa bawat araw ikay laging tapat no, no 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 just play ikay laging tapat magmahal ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan pinupuri sina Usay, usay na batin ninyo. Kung kaming duha, maglid, magdaig sa ginoo. May isa Asa naman na? Asa naman ni? Nga naman, doon ay wrong placement sa calling sa ginoo. Oh. It doesn't mean nga maayo sa iyo good works. Okay na. Ang pagtugtog keyboard, maayo dili. Ang magpakami sa iyo, maayo dili. Maayo pero ang problema dili na maong tawag sa Ginoo saya. Yeah. Can you say amen? amen. Lord, have mercy. Ang pagtrabaho maayo dili. Maayo. Ang pangutana, mao ba na ang gipatrabaho sa Ginoo sa imo? Hmm. Hmm. Dili na lang ko mag-illustrate kang Mia si Mian magkanta din no kay basig. <laughs> Gusto na ako i-emphasize unsay mahitabo kung dunay wrong placement sa buluhaton sa Ginoo ang ang atong trabaho, ang purpose sa ginoo is not just to make our lives better. It's to make other lives better. Better. Tama ba? Yeah. Dili lang ang imong kinabuhi mahimong haruhay, kundi mahimong haruhay ang kinabuhi sa uban. Kung naa ka sa wrong placement, instead nga mutabang ka sa ilaha, you will be burden sa mga tao nagpalibot sa imo. Look, look at kinakita niyo sa nahitabo ka nila? Gana mo paminaw ka ganina? Asa asa naman eh. Asa naman eh. Kubot ba kayo? Murag <laughs> pastora, di ta pwede mag kay murag duhara ka domingo, murag wa na tayo membroan. Asa <laughs> <laughs> naman ron. Nakita ninyo? If you have wrong placement, muna, importante, pangutan na yung mong kagali, uh, lingay mong katabading na siya nga, pangutan na bitaw po sa ginoo. Go back to your manufacturer. Pangutana sige, siya may naghimo sa imo, siya ang kabalo sa ang purpose ni mo nganong naka. Okay? Now, una na akong emphasize for today is this one. Work is designed by God. Disinyo ni sa Ginoo. It is not a curse, no? Sa unang panahon, ang misconception sa unang panahon, ang mga tao sa unang panahon, nahuna nila, dunay mga Dios-Dios, no? extra juice, uh, lemon juice, sa pa? Mango juice, uh, juice ko <laughs> juice ko <Lord. laughs> Ingon sa mga tao sa unang panahon, doon mga Dios Dios nga nagagavern sa kinabuhi sa mga tao. O kining mga Diyos-Diyos, ang ilang trabaho mo, ilang belief sa una, ang ilang mga Dios diyos taka na mga Greek mythology, no? Ang, ang ilan ang mga trabaho sa mga Dios diyos gihatag nila sa mga tao, isip ka ng sakit or silot. Muna, nga na-register sa huna-huna sa mga tao nga ang trabaho tunglo. Another misconception about work. It's not a curse, it's a blessing from the Lord. Palagpakan na ito ang ginoo. Ang trabaho, panalangin, gikan sa ginoo tinood gitunglo sa Dios ang kalibutan pero ang trabaho na wala pa gitunglo sa Ginoo ang kalibutan amen? amen, si Adan sa diyang gibutang siya dito sa tanaman may ingon ang Dios ingon siya you have to take good care of it and you have to cultivate it gitunglo na ba to ang kalibutan wala pa so na ang trabaho even before the curse now this is now the catch after the curse work becomes hard work. Everybody say hard work. Say it one more time, hard work. Say the last time, hard work. Muna kung mumata ka, perting ka po yun na because of the curse. But work is never a curse. Ang trabaho, dili tunglo. Ang kabugaton aton sa trabaho, mao kana ang resulta sa tunglo. Kinahang lang ka na magpasingot, sumala pa sa Bible. Kinahang lang patuluan na ni Aron ka makakaon. So, Again, work is not a curse; it's a blessing from the Lord. In Genesis chapter two, verse fifteen, the, the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it. Work is an integral part of the life of man. It is designed, you know, that man should be working. And by saying that one, I mean life is not intended for. Vacation, Life is intended for an occupation. Oh, Lord have mercy. Big word. God designed you to work and God commanded you to work. Amen. Ang Dios, ginisin nyo kanya nga trabahanti. You are designed by God by default as a worker and God commanded you to work because of sin tungod sa sala na na blurry ka nang kanang kanang, kanang disenyo sa Ginoo nga ang trabaho ang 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 tao mo trabaho tungod sa sala okay to mga igson pwede gid unta kayo ba nga, ibutang sa Ginoo dito sa tanaman ang tanan pwede ra kayo ay, nga kanang kanang mukaong kag mais nga automatic ra mutubo ang mais pwede kayo buhaton sa Ginoo pwede dili pwede kanang wala na ibuhaton ta mga suko gud. Kanang wala nay buhaton ang tao ba? Pwede dili. Pwede gud unta kayo ba? hayahay hay. No? Pero God is a that is not the design of God for man. Ang disenyo sa Ginoo sa tao is to work. The Bible says we were created in the image of God. And God is a worker. Lingay mo sa God is a worker. Lingay mo pikas katapat God is a worker. Ang Dios nagtrabaho. And that is why we have to work because gihimo kita sama sa imahin sa dagway sa Ginoo. Muna mga igsoon, matingala mo. Katong pandemic unsay nahitabo sa inyo? Katong walay trabaho. Di ba? Boring kay kinabuhi. Bored ka nga because you're not designed by God not to work. By default, you have to work muna ka ng mga taong walay trabaho, they lose self-respect. They lose self-confidence. Why? Because we are wired by God to work. Oh Lord, have mercy. Malay imi hindi. Ay, grabe. Yeah. Muna matingala ka, pag kay trabaho, kay mura beta ka ng mawadaan ka o salig sa imong kaugalingon. Kanang mura ka, muraka, walay value. Because deep inside you, the essence of working, gibutang sa gino sa kasing-kasing ni mo. There is no fulfillment in man kung wa kay trabaho. But the cliche is this. What work is God calling you to do? Ayaw pataka lang o pili o trabaho basta mo income lang. Oh, uh, hay. Time likening message mga gihatag sa si Ginoo. Labi na human sa pandemic, mga tao pirting busy pa trabaho. Amen? Amen. And I hope this will help you to decide what what work to do. It doesn't mean nga may income trabaho na. Lord of mercy. Woo, sa next Sunday na lang ni pabuto na ko ayaw lang sa karon. Next Sunday na lang. Excited kay ko ba pero next Sunday na lang. Kay murag series niya kung ano eh kay lisod kayo kung usaho nimo ba sa usa ka Masayang, no? We are designed by God to work. Now, another misconception about work. Ah. Uh, another misconception about work. Work is not just limited to paid work. Buti pa sabot, ang trabaho dili lamang katoy dunay sweldo. It doesn't mean kung nakay sweldo may trabaho ka. It doesn't mean kung wala koy sweldo, wala koy trabaho. Lingay ni mo kata pa rin na siya. Takataka taka lang juday ka ba? Lingay lingay mo. lang juday ka ba? Ang atong huna-huna, pag wala koy sweldo, wala koy trabaho. Naunsaw na lang nato ng mga mama. Nga sige tag-ingon nga ang mama ang pinakabukat nga trabaho sa kalibutan. Walay kwarta nga ikasweldo. Amen? Nga nga numingon mo nga ang ang way kwarta, way sweldo, way, dili trabaho. Ang trabaho sa inyong mama, dili na trabaho? Makabayad mo, ana? Hello. Lord of mercy. Amen? pagatiman sa mga ginikanan dili na trabaho pagatiman sa imong asawa pagatiman sa imong bana kanang imong pagluto every morning dili ba na trabaho kanang imong pagpanilig diri sa oh lord have mercy pagpanilig whew. pagpanilig diri sa simbahan dili na trabaho kanang imong pagunit sa gitara paggunit sa bass paggunit sa keyboard pagkanta dili na trabaho it's work ang pangutana what work is God's calling you to do. Okay, nah. Muna ang muna ang angayan mong ipangutana sa Ginoo. Volunteering is work. Dako may mga volunteers tama ba? Kanang Sunday school teacher dili na trabaho. Wala man na sila isweldo. Isn't it work? Isn't it amazing? Isn't it surprising? Surprising! Amen? Trabaho na. Unya kasagaran na mga igso, oh, no, Lord of mercy. Kanang walay sweldo nga trabaho, muna ida kog sweldo sa langit. Palakpakan nato ang Ginoo. Kasagaran na Ka wa ko ning untanan. kasagaran. Kanang wala'y sweldo nga trabaho mo nang dakog sweldo sa langit. Hmm. No na, na mag isip isip na mag isip isip isa dalawa tatlo mag isip isip isa dalawa tatlo <coughs> Igsoon, bisa kung saan mo paning tiil diha sa trabaho, kung dili na mo ang placement sa ginoo sa imo, you will be burden and you will become a burden to others. Maluoy ka sa imuhang mga tao sa palibot. It will not help you. Huna-huna rin na mo, makatabang na ni kayo eh, na will swildo. No. It will just burden you. Amen? Why? Okay. Masagin ko ka kanina sa gibasa nato. Uh, sa efficiency katong balika, ano ni? Balikan ako ng efficiency. So. Which God prepared in advance for us to do. Wala pa tagi buhat sa Ginoo, doon na nay tagsa-tagsa ka trabaho nga giandam ang Ginoo. di mo kata pa na siya, may trabaho na day ka. Oh, klaro ni kayo. Which God prepared in advance for us. do. <laughs> huna ra na ni wa kay trabaho ang problema lang nimo dili ka andam mutuman sa gipahimo sa Ginoo sa imo oh lord of mercy tanan kita duna nay giandam sa Ginoo nga trabaho wa pa tama tao and here comes man asking god lord give me work Sige pa nga, Lord, trabaho, trabaho, trabaho. Ikaw e na gano'n, gitagaan ta na ka. Pangutan ako sa imong trabaho. Ang iyo mang gusto nga trabaho, di man akong gusto nga trabaho. Amen? Okay, so muna ang buot ipasabot. Now, tanaw na ito unsa importante ang trabaho. Ah, uh, in, wala na akong masulat. In Exodus chapter 20 verse 9 to 11, ingon siya dito, six days you have to work. Muna ikingon sa Bible. Six days you have to work. And then you have to rest every seventh day. pilak adlaw magtrabaho? pilak adlaw magrest? Nya ang Pinoy kay may makita mo rambol. Ramboler makita kay andan manta ta nang luto glasto. Unom ka adlaw nagpahulay, isa ka adlaw nagtrabaho. Hay ya hay. Ya hay kayo. Mga igso ano, makatawa bit ako, dagay mga rest house. Pero walay taong nagrest ato ka sa Buda dahil kay mga balay dito nagpabuhat to rest house but if you look at that house nobody is resting I want you I want I want to emphasize this one working and resting is equally important are equally working and resting are equally important kung unsa ka importante ang magtrabaho mo ka importante ang pagpahulay kinahanglan mo pahulay ka. Makalibog ang tao. Na uban dili gusto magtrabaho. Na po uban sige lang trabaho, trabaho di gusto mo undang og trabaho. Dili pwede ka nang tunga-tunga lang. Tunga-tunga lang ba? Anong, trabaho, pahulay, trabaho, pahulay, trabaho, pahulay, trabaho, pahulay. Lingay mata trabaho, pahulay, trabaho. Pahulay. <laughs> okay, mga Ikson, it's equally important. Kung sige lang kag trabaho walay pahulay, you will blow up. Buti pa sabot? ma burnout ka. Kung di po ka magtrabaho, you will dry up. Buti pa sabot, ma-bored ka. Working and resting are equally important. Palapakan nato ang kino. Number two, work is a calling from the Lord. Din hina ang bugat. It is not just God's design, but work is a calling. Tawag ni sa Ginoo. Tawag ni gikan sa Ginoo. The, the Latin word for work is kung gusto mo ka na murag-murag social class, magiging istorya mo, what's your vocari? Or vocare? What's your vocare? Vocari or vocare? Ah, bahala na mo. No? Ang, ang work, it's, it's derived from the Latin word vocare or vocare which means the call. No? So, kinidiay ang ato ang trabaho, it's a calling from the Lord. No? O sa'yo mo di masabot na kuwana, Pastor? Nakikinani. Maybe, maybe lang ha? Maybe, your profession is your calling kanang imong nahuman, kanang imong career, mo na ang tawag sa ginoo sa imo. Or maybe, nakasarong placement. Ang imong profession, it's not your calling. By saying that one, o di pa sa na pastor, your profession might be your vocation. Sa tinod anay lang, walay profession. Tanan, vocation. Pero lamig lam ko paminaw no, ka ng professional teacher. Mao ta ka kanang vocational teacher. Or vocare teacher. Mao ta minao no. Ganang kita -gana ba professional driver. Wow. Oh, prof. Lambi kay paminaon ba Lami. Pero actually mga Ikson walay professional. Why? Because kitang tanan vocational. We are called by God by vocation. Ang akong vocation, pagwali sa mayang balita. Ang vocation ni Kuya ang tawag ni Kuya ang pagwilding sa mga balay. Ang tawag, ang tawag ni Pastor Rajin, ang pagtudlo sa mga bata. To become a pastor's wife. Ang, ang design ni, ni, ni Lord Kang Atites, on sa Kang Atites, businesswoman. That's her calling. Walay sato sa professional sa tinud anay lang pagka-istorya, nobody is professional unsa man ng professional they are just doing their job because of adi ah, klaro ni nato klarohon they are doing their job because of kwarta di nato klarohon na manang uban ato ato lang niya manang ubang doktor dili basta dili basta kanang doktor no basta kanang dili pa operahan agoy nay 10 na lang na 10. Eh. So, itindok. 10 na lang. So, dog 10 years, 10 months, 10 weeks, 10 seconds na lang na ay 10, 9, 8, 7. Hadlock ito pasyente. May ka-operahan na. Pero pwede po na di-operahan ba? Why? Because they are doing the job by profession. They are not doing it by calling. Kung kabalo sila, tawag nila na we should be doing that one to help others. That's the purpose of your calling. Your calling is given by God to you so that you can help others more than yourself. Para pagpugpug, calling mo na. O, kisa may mga, may mga, kisa may mga, mga panalanginan. Pulo na panalanginan ko, pero mas panalanginan Muna ang purpose sa tawag. Kung naging na si John, hindi ako si Jan nga. Jan, basig mo na tawag ka ng pagpanudlo o kwan. Undangin na ng... One, tukod ka og school of music, basig diha ka. Muna imong tawag sa ginoo. Ayaw ka hadlok. Of course, ka na mag-venture ka sa kanang sinugdanan, mahadlok, magigano ka no, ng... Siyempre. Pero ikaw ra nakabalog yun, anak Jan. Oh, Lord, he, si ginoo, Lord, unsan magigid ang akong tawag. Oh, Lord, hilaki. Ginoo na magpadayag na sa imo. Okay? Now, <coughs> Okay, sa mga taong walay Diyos, para sa ila profession lang gina. They are just they are just doing it to earn money. No? Para dakog sweldo, mura gina. Pero sa ato nga dunay Diyos, we are doing it not just to earn money. Although we will we will be we will be earning money, pero we are doing it for the glory of the Lord. In Galatians chapter 1 verse 15 to 6. Usa kingon sa pulong sa no, "But when God who set me apart from my mother's womb, this is Paul speaking. Ingon si Pablo, sa ang Dios sana pa ko sa taguangkan sa ako mama set apart. Kasi po tipa set apart. Reserve. Sa so, pa? Gilain. Sa so, pa? Gigahin. Reservation. Sa so, pa words sa reservation. Synonyms. Please. Ha? Gitagana English. English. Reservation. Another word allocated sa pa preserve Sampol ni nakabutang pangalan diha. Reserve Pastor Ulan. Si Jan, pwede mo lingkod? Nga ano naman. Reserve set apart gilain Jan, gilain dyan, gilain dyan. Ina, ina, si, si John Dong, gilain na dyan, gilain na dyan. Dili ni mo pwede hilabdan kay gilain. Ikaw, dunay gilain ang ginoo sa imo. Di ka pwede mang hilabot sa uban. kay ano, dunay gilain sa imo. Amen? Kung singer ka, singer ka. Kung drummer ka, drummer ka. Ayaw na pang hilabot dito kay gilain ka. Gilain. Ang uban kay magduplicate man, gusto man nga Musapaw we are created by God by vocation to complement, not to compete. Mag-complement kita. Nga naman, lahi-lahi man tagasa. Lahi-lahi man abilidad Ang akong abilidad, dili abilidad ni Brother Itzel. Ang iyang abilidad po, di po na abilidad mo nang kinanglan mag. Magkasinabot po, eh. practice mi kagapon kami rin. Di, di ba, aligre kay Itzel no? Kasi kita sila, di ba? Si Lara man nang di nato baka kinaabot si <laughs> Di diba? Okay, now. Money ang money ang hitsura mga igsoon. Kaluwasan, sanctification, then service. Okay. Una giluwas ka sa Ginoo. Human ka giluwas sa Ginoo, gi-sanctify ka, gilain ka, gitaganakabot, ipasabot, gi-reset ka. Kaysa ka tuwa pa ka naluwas na kuraw. Na na kanang na, so, ang imong kinabuhi. Wa ka kabalo sa kapaingon, wa ka kabalo sa imong buhaton. Sa diyang naluwas ka, gi-sanctify ka sa Ginoo, kanang gi-andam ka sa gi-preserve ka sa Ginoo para sa everybody's service. Sit one more time service. See it the last time service. That's your job, that's your calling. And again, job is not just about earning money. It's about the job what God wants you to do muna ang hinunan. Gireset ka, arod, makakita kang a oh, para dahi ko din hi. Woo! tagtawag mga igsoon. Oh? lai lai tagtawag. Bisan diri simbahan, lai lahi tagtawag. din ni to, maayong muluto. Palagpakan na itong maayong muluto. Lami kayong binignit kagahapon. Lami kayong munggos kagahapon. Lami kayong tung paksi yung ayos nga. Woo! Perting lamia, no? Pastor Rajin, salamat kay sa adubong ka, no? Naay maayong muluto na po maayo maayong mukhaon. Palakpakan na itong maayong mukhaon. Dili. Kinahangla na ay, na maayong Kinsa may mukaon sa niluto. Ha? Diloy, na yung di, mga taong di kahingaon. Ha? Ha? Na Napod, calling po na. <laughs> Para makorek po tong dili lamig muluto. <laughs> na ay maayo manilig na po'y ay mutanaw <laughs> dapat na dapat balansi kay kung imo nang ilugan siya tanawon na ginan mo kay kung imo nang ilugan di niya ma-exercise ang giftings amen tanawon na ginadili di kay imo nang ilugan o yan ang gasa ako nang ilugan di ma-exercise ang gasa <laughs> ha? Ah, daga na mo gasa sa pagtanawan eh? Lord of mercy. <laughs> Pangkilati sila gito. <ginu> Kilay-lay <laughs> okay, tag mga gasa. Okay, now. Okay, nomdom ko sa among silingan sa maa. Itong bali na mo ito itong July last year. Si Tatay Berting. mo, no, Kaila? Okay, si Tatay Berting, itong hapit na siya kung ako ginoo. Patawag na niya ang mga anak no? dito sa SPMC. Uh, marika dong, ikaw may kamagulangan dong. Murag di na gi ko magdugay. <laughs> ikaw na bahala diha dong sa kuan kanang diha sa may terminal sa ikulan no. Ikaw na bahala diha dong tanang mga terminal ug mga eskwelahan ihatag na ko na sa imo dong kay ikaw ka magulangan ikaw na bahala sa imong mga anak. Oh. Tawag niya ang yahang tunga-tunga nga anak. Ikaw day Ikaw na bahala sa mga palingke. Tanang palingke day ibili na ko na sa imu, ha May na kanang dili kayo, dili kayo kan piligro nga lugar. Iyang kamanghuran ikaw dong. Kamang kamanghuran, kamanghuran, kamanghuran. Ikaw kay manghud mangka, ikaw na bahala sa atong mga kasilinganan. Palibot na tong ikaw na bahala sa ila. Nandiya sama maa, diya sa diho, ikaw na bahala na sa ila dong. Ibili na na sila sa imo. Tinapon niya ang asawa, ikaw, dahi kay, ikaw magkita kong pinalanggang asawa. ibili na ako sa imong balay. Ikaw na bahala ani mga kaldero. Katinda ka ng kaldero. Tindakan na. Ikaw na bahala ani? Eh. Di ang katong nurse nga, sige ko ang kuha nito kang tatay, marang nagmaritis ba? Kuyawan to, hanoy. niya. Yeah. Sa SPMC lang nga, naka -ward pa. Sige ko. sige ko ang kuha ng kuha nurse pero yung higpaminaw siya, so, kuyong bili ng terminal, ikulan. Wa na ba? Yung mong chaka, nanay. Nay, believe ko sa inyo na iba, Grabe mo kahambul na eh. Anong tigulang, ano man nurse. Imagine mo, inaanak mo ka kortahan. Pero diri mo sa ward pa kuan ba? Si kortahan ko. Katuwa yung ipang mention, dito siya maligag balot. Ipang bili niya sa mo si kuan ng bahala ito sa maligag balot sa kuan terminal, maligag balot to sa. <laughs> Nangatawa mo no? Kay huna-huna ninyo, Mamalika yung balot, no? Di, mga trabaho. Oh, nakonsensya sila. Nakonsensya, alam oh, Nakonsensya sila. Eh, huna-huna nyo dili, di mga trabaho. It's work. Yeah, okay. Ingon si Martin Luther, walay dako o gamay nga trabaho. There's no such big and small job tinuod ay dakog sweldo nga trabaho, tinuod ay gamay sweldo nga trabaho, pero ang trabaho walay gamay og dako at sa Ginoo. Palakpakan natong Dios. <laughs> walay gamay dako trabaho. Regardless, mo ni ang cliché, amo ni ang catch mga igsuon. Sigurado ha, imong trabaho? It's not about the position. It's not about the place. It's not about the earnings. It's about obedience The issue is are you willing to obey God's command for you Andam baka buhaton ang trabaho nga gigahin sa Ginoo para sa imo Ang uban kay mura ka na bitang ang trabaho para sila kanang golden chin, chain Sa Tagalog pa na kadinang ginto Kanang golden chain ba Murag nakapusas ba Pastor Roy, wala mo gud may choice oy. Kung ko yung choice, baso, di, ano yung na pa lang choice ba so di ko mo trabaho ani nga trabaho ba. Ningay mo katabang na na choice. Na choice. And God is willing to give you deliverance. Kung kanan ka ka nimong trabaho, it's not your job, it's not your placement. Gitap-tapan sa sa kaaway ang imong mata. Kinsa imong kaaway? Ningay mo katabang. Makita dili. Makita dili. Yes. Makita. tawag mo likod. Makita dili. Makita si Pastor Dili. Ah, grabe mo, hindi mo makita. Grabe mo. <laughs> makita, tama? Okay. Buti pa sa bot, kaya makita man ko, dili ko ninyo kaaway. Kinsa tong kaaway? We are wrestling against the principalities of the air that cannot be seen. Ang atong tinood nga kaaway, dili, makita. Lingan ka tapad mo. Makita? Makita, di na ni mo kaaway. Lingan ka tapad, makita? Makita, di na ni mo na kaaway. Ang atong kaaway, dili makita. I'm not your enemy. You're not my enemy. Amen? Palagpakan natin ang Diyos. <laughs> Woo! Dire, tapuso na nako. Ako na lang iparay next Sunday. Siguro ang himong ginahimo karon, no? Siguro ang imong ginahimo karon. Uh, hangyo na ako si Ati Don mag sa kwan muhang trabaho <laughs> si Ati Don please ha? Ay ayaw na pastura ayaw na pastura ayaw na kipugos pastura uh, gusto mo pastura <laughs> kung tanong natin lang gusto mo ako kaya raman ako mukanta diri <laughs> <laughs> Siguro ang imong ginahimo karon is not financially rewarding. Siguro ang imong trabaho karon dili kayo kataas taas ang sweldo. Or siguro ang imong ginahimo karon walay sweldo. But I would like to remind you that God who calls you is faithful to provide for you. Again, your work might not be financially rewarding sa pagkakaroon or your job wala kay murang nag-volunteer lang ka wala kay sweldo pero ayaw kalimti God is faithful to provide your needs Matthew 6.33 Seek ye first the kingdom of the Lord and all these things and His righteousness and all these things will be added unto you kung gitawag ka sa ginoo manilig simbahan, panilig lang sa simbahan. Di ka pasagdan sa ginoo. Kung gitawag ka sa ginoo nga mo trabaho sa usa ka kumpanya, do it. Di ka pasagdan sa ginoo din. Kung gitawag ka sa ginoo nga mahimong mama sa imong mga anak, do not be ka nang, do not be, sa tawag anak, guilty. Halawa mo ko'y trabaho eh ang imong pagatiman sa imong anak. It's a job. Siguro wala isweldo, but God will never fail to provide for you. Siguro alang nga mo gini ang tawag sa Ginoo. Kung usa uh, ka kaasawa, Pastor, gibati mo Pastor nga kinanglan mag-atiman sa akong bana. Then do it. Maybe that's your calling. Atiman sa inyong mga anak and God will provide. Dili ka pasagdan sa Ginoo sa unang panahon mga igsuon. Pag ang bata, mingon lang ang doktor, mingon lang ang, si tao, mananabang ko man sa una, no? Babae! Lalaki! Wala na ilaing choice ang bata. Ang lalaki, kung unsa ang profesyon sa iyahang papa, automatic mo ito yung mahimun niyang bukasyon. Kung mangingis na, automatic mangingisda. Ang babae, kung iyang mama, mama sa mga anak, asawa sa usa ka bana, pag nakupon sa babae, mo na iya trabaho. They don't have enough choices before. Pero sa atong panahon karon, because of these choices, tungod sa kanang dagag, pilian ba? Maglibog na ka unsa imong piliun sa unang panahon ng design sa ginyo, isunod naman nimo Moses ang prof uh, bukasyon sa imong ginikanan. Kung mangingista, God will provide sa imong pagpangista. Amen. But today, there's a lot of choices. Trabaho, mupili na Sa una, di na ka mupili. Oy. Bisang karon ang pahimong babae, babae, lalaki, mupili na ka. babae ko, lalaki ko. Pili una ni mo. Hmm, wala sila kasabot bisag amay boy amay girl, girl mupili na ka sa unang panahon wala pili and because of the choices of these choices sometimes our life is a broken life because we have a wrong choices in life mga exon, I would like to repeat work is not a curse work is a blessing. It's designed by God. It's a calling from the Lord. Tanawa na lang may mga ikon buhi pa magid mini pastora. Kita ba ninyo nga mga pin muraming napasagdan sa Ginoo? This is what I thought before. nag pero nagtrabaho. As an engineer, Nagtudlo ko sa University of Mindanao, nagtudlo ko sa University of Southeastern Philippines, nagtudlo ko sa City High, doing part-time jobs because I thought dili kulang ang supply sa ginoo sa ministry. That's what I thought before. But when God finally taught us a lesson, when He removed all those jobs, here we are in the full-time ministry. Ipasagdan pasak dadbad sa Ginoo Lord wala wala ba mi kabayad sa kenan kabayad nabayad lawa mi kakaon nakakaon pila ka trabaho kong gi give up to doing the full time job because i felt we felt that this is our Mga Ikson, in Colossians chapter 3 verse 23, o sa sa pulong sa Ginoo, in everything you do, in this life, do it for the glory of the Lord. Kaon mang ka, muinom mang ka, buhat ang tanan para sa kahimayaan sa Ginoo. I will leave this message to everyone. Ah, di na ako na-explain. Your blessing is connected to your serving. Your blessing is connected to your calling, not your job. Ang panalangin ni mo, nakakonek kung asa ka gi tawag sa Ginoo. Palakpakan at ang